taglugar nga atong tagano ni. So kada mo gibuhat ron, so feeding ni. So sponsor ni sa Biotrof Herbal Capsules, Happy Hearts Marketing. So dato mga kabanan karon. Si yan no. Yan. Si Ingrid Berdaso. So atong ipaabot guys nga maluto ni atong gibuhat karon. Mga master kay ni atong luto adre. Ay gali mo trabaho sila. So magluto ng pansit maghatag sa mga kabataan na nakaroon sa gawas. So guys, luto na nga tuwang igluto na ano, pansit. Meron siya'y baboy. Tuwan sa ring uban. Pero tatawag, kurman siya. So din na ito. Lunch. Ay tapo ko si. Diri assembly ko an. Tama ka na mga pack ba? Ibo 100 pack oh. Yan ay picture, yan ay picture ba? Ha? T-shirt. Sama tur, mana tur? Dapat siya. Alright guys, lagi ano sa dahil sa kabuang ang makita niyo no, pero hindi kabuang niya. Ito na guys, di meron sa panimay ni Ate Geng, hindi mo klaros. Ya doon na may buhaton karon, luto na yung mga kauban no. Sa Happy Hearts Marketing, so galuto mi diri guys og bami kasi humba guys. Ya karong taw-taw naman siya ipanghatag dito sa mga kabataan guys no. So magita big lugar nga mong hatagan aning among himo karon. So daghan tag mga kauban ni karon guys no. Oh, pero andam na sila ron, nagputos na. So kaya mong himo karon ubos siya sa pagduma sa Happy Hearts Marketing na Ate Geng hindi Cristo. So guys, kisugdan na nato og putos no, ato mga kauban rin nagputos na sa ato panghatag. Tong taon humba. Sugdan ako putos sa kauban. Nya ang nagpangon dito siya mapakita guys no. So okay, poster na guys no. Iputos na ni sa atong mga kaubanan sa GSK. Sponsor siya sa Happy Hearts Marketing. Tagbuhat sa Biotrof. Tagbuhat sa Biotrof Herbal Capsules. So karong taon-taon di nga makita adto mi sa kadalanan aron sa paghatag nini nga mong iputos karon nga mga pagkaon. So mangita mig area, mangita mig dapit nga among taga nini. Dapat din kada usa. Na guys no giandam na. So dani sa sudlanan, pansit ug ang sudan. So dapat din ang inugulpat na to. Okay. So kauras kita karon ato nang i-distribute ang tuloy panghatag sa mga kabataan sa kadalanan. So neto gibuhat sponsor din siya sa Biotrof Happy Hearts Marketing. So daghan pa kini among inugripak guys no. So maabot siya og 1,000 kapin. 1,000 kapin. So 1,000 kapin ang among ipak amoy panghatag ron sa mga kabataan. Hugas. Di ba ko mamuluto guys? Hugas na ako guys. Di pa naghanap. No. Dapat guys. Naghanap na ko gusto na niya pag Makom do kauras sa guys. Pwede luto ko na ako. Sige na lang. Tahon na. Luya mo ka. Di ba wala pa guys may kaluto na ako guys. Ako gasa ron. Tagol kay Joy. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko. Kaya rin lagi ni guys.
Hours later. Okay. Okay, salamat taon guys, no? Kay managit taon ta. Magkapahuway na kita guys, no? Dapa. Pwede ba ko pa? Nagdahan ba yung taon, ay? Abi na kukuman na ko. Kaya ba hugas na ko? Ganun ko lagi ko. Kaya singutan ako guys, no? Kutem di naghanap hugasan nila ko rin. Guys, no? Ito mga pagkaon ng mga pato nila. Salamat niyo sa Bayot Pro sa pagkapsol sa may sponsor na niya mga buwan. Sa mga pagkaon no, ang hatag sa mga kabataan. Sagat kami. Hapon na guys. Hapon na guys. Muna may distribute guys. Okay guys. Kuman lang ito. Kuman lang distribute guys. Hapon na guys. So, malamig distribute guys. Hapon na yung pagkaon. Una. Nak kami siya manihapon ba? Okay guys. So manatang distribute guys no, sa pagkaon no. Sa atong kuan gani panghatag nga pagkaon. So ato pasalamatan ang anak ni Ate Geng mo nagduma karon sa Bayot Pro Herbal Capsules. Sir Allen o Sir Jungkoy sila duma karon sa Happy Hearts Marketing sa Bayot Pro Herbal Capsules. So daghan pa kay mga kalihukan nga buhaton guys. So una pa lang to na mong buhat. Nakalihukan to. Hatag niyo mga pagkaon. So malaman niyo yung hatag, family say mga on guys. So gapaabot to sa mo. Order guys. Okay, yeah. Yes, Sir Ali no. Non-political, non-religious, non-sectarian ni siyang amo ang gibuhat karon.